Yun na, mag-free na ta. po, mag-visa tayo, ni Gordel din. So, isili ka ni Gordel, lahi ang ekspresyon sa uban, no, labi ko, di ka na ito, mahadlok lagi daw sa Ginoo. Pero para sa ko, di ko ang mahadlok sa Ginoo, kay maayo ang Ginoo. Kaya kung kahadlok ka ni mo, dagan ka, anak, kay mahadlok man ka. So, dapat mo respeto ka sa Ginoo. Ay lang kahadlok, kay maayo ang Ginoo, gwapo pag yun ang Ginoo. Nang galiko, di ba? Respeto ang kahura ang Ginoo. Mga pinaka-the best explanation. Yan, okay? So, di ka na Golden, so, kamay maglawas, pero baskog man, grasya sa Ginoo, yapo, no? Kanya, healthy mo po. Then, wala yun, di ka cute, ano yan ka na, sikal-likal mo, ano kay cute mong yun ka. Ang grasya sa Ginoo kanunay, dawal ang huwag na mong kinabal sa huwag na mong pamilya. Na, o ang protection sa Ginoo sa kanunay usap, maana ka kanina usap ng pamilya, usap panimalay, padayon, maulong ito kay lagar ang kuleti, may mga medyorasa ni pero nasayod man kami nga ang effort ng tanan alang ni sa imo o masabtan ron niya imo ni tanan ini kadako man, okay? So laya iwis gudi ge padayon di kanang sa imuhang pagtubo sa imo paiskila unya panalaginan kasi. Okay? Amen. Ang wish na ko, di ko ni. Mahod na ko nga cute po. Mamo ka balo ba? Surprise lang mo sa edad ani. Na, pero karon gusto na akong isulti ang pinakabata, no? Nga cute. Tupong na sa kalendaryo. Na 31 ang edad ani 1994. So 1994. So cute gani pero may edad na. May pinagmanahan si Golden di. So may pinagmanahan si Golden. O nga may rason kung nganong gamay siya. Kay naa siya ay uyuan ng gamay. No, padayon lang no di ako sa imuhang nasugdan nga maayo. Padayon na, kay maayo na. Di ba? Ang katong mga dili maayo, sumuto ato ang kuhaon sa atong kinabuhi. Atong mga maayo, mga atong padayon, kay mo na ang kalipay sa Ginoo sa ato. Ginoo mag-atiman kanimo o sa imong ministry o mag-protection kanimo sa kanunay. O maghatag og kahibang. Yeah. Amen. Mag-ampot ang tanan. Happy birthday kaninyong duha. Kahilo malang sa tanan no para sa tang pagampo no sa ngalan sa Ama sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Labing balaan ng may gugmao na mga Dios ning tanas kapuno Father God malipayon kami nga mag-celebrate sa adlaw nga natawhan ning imong mga binuhat nga gipadala alang sa amo ang pamilya. Salamat Father God sa imong pag-atiman, especially kang Golden sa iyahang pagtubo nga alupalin di orasan niyo dimduni pero mamahimong success ang iyang kinabuhi Ginoong Dios. No, nga ikaw ang Ginoo nga moatiman kaniya, maghahatag kaniya sa kanunay sa iyang kinabuhi o sa pagproteksyon nimo kaniya Ginoo diha sa iyang pagtubo. O panalangin ang iyang kinabuhi nga motubo siya nga dunay dako nga pag-ilaw, pagkahod o pagsalig na kanimo isip iyang mabubuhat ug isip iyang Dios. Salamat Father God sa imong pagkamaayo niini mga adlaw nga kami magakalipay tungod kini sa imong dakong grasya o gugma kanamong tanan. Panalangin ang kinabuhi ang tibok niyang pamilya o panalangin usab ang mga tawo nga nag-effort nga mamahimo kining tanan nga tubangan mo nito to kung dili kini pinaagi sa imuhang kaayo ug gugma kanamo pagkamangyatagon mo nga Dios kanamong tanan ug niini nga pamilya wala kining tanan sa among atubangan. Salamat sa imong kaayo ug salamat Ginoong Dios sa imuhang pagkabalaan para kanamo. Ug panalangin ni usab kining ako ang igsoon Ginoo nga magpadayon sa iyang ministriya diya sa imong
siyang pagsunod diha kanimo ug labo sa tanan sa imong gisangon diha kaniya nga iya kining magampanan Father God. Pinaagi Ginoong Dios iyang pagpaubos iyang kaugalingon o sa pagsunod diha kanimo sa kanunay. Lord, salamat sa imong pagkamayo kanamo ug salamat Ginoo sa imong gugma alang kanamong tanan nga kami magpabilin nga maayo o kami magpabilin Ginoong Dios nga mayong lawas. O kining tanan among ihalad diha kanimo kining mga grasya karon panalangin kini o kaming tanan nga mopartik ni Father God mapanalanginan pinaagi sa amo ang pagdawat ni unya. Ginoo, panalangin ang mga tawo nagahago usab aron kini maandam para kanamo. Panalangini ang mga tawo ug ang mga niya karon dinhi nga sa kanunay ang imong kaayo ug gugma madawat namong tanan ug magpabilin kami sa kalinaw ug kalipay hangtod sa kahangturan. O kining tanan among gipangayog pasalamatan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo nga imong bugtong anak ug among Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Santo. Amen. So happy birthday kaninyo.